Si John, bebe. Responsable siya. Really? Because he commands respect. Pero manaog man siya, ikaw man, di ba, Payman? Ugas? Niya, ugas ko nun. Limpyo man lagi. Ay naman, sir. It's
it's fair man sad. Nanawag niya kay. Grabe sa nabalaya eh. Kung sa'yo pahuway na diya. Kada oras lagi. Basta wabo, ganahan ka na. Anong nasa ko ito yung gibuhat sa sink? Taplin siya. Utang ba na siya? Kitang ngita, taplin man ta.